Mga biktima sa Katalagman tabangan sa TESDA nga makabangon pinaagi sa pagbaid sa katakos nga magamit unya sa ilang kaugalingong panginabuhi. Sayrantang detalye sa report ni Alan Domingo. Malungtaron nga tabang ang ihatag sa TESDA ngadto sa mga nabiktima sa Katalagman sama sa Bagyong Tino nga miigo ni atong November 4. Makigalayon ang TESDA sa mga LGU nga apektado alang sa patuman nga skills training program nga magamit sa ilahang panginabuhi sa gayon nga magkatapos sila sa training. Napatuman ang programa sa biktima sa magnitude nga 6.9 nga linog nga miigo sa Northern Cebu ni atong September 30. Nagbigay po tayo ng pondo for Cebu para po sa carpentry NC2, electrical installation NC2, para po makatulong sa ating mga bayan na maka-rehabilitate. Samtang formal nga gilusad sa TESDA ang labing unang Philippine Qualification Framework Level 5 Diploma Program. Naglakip kini sa natad sa manufacturing, semiconductor ug allied programs. Ang PQF Level 5 mao pinakataas nga qualification level nga gi-issue sa TESDA nga mulanat og 3 ka tuig. Magamit kini sa panarbaho ug mahimo usab nga mopadayon sa engineering courses ug makreditan tanang subject ug labaw sa tanan, libre kini. Kaya po ito po ay more long-term na commitment ng Pilipinas at kasama po ang TESDA dyan sa bubuo ng ecosystem para ma-attract po, ma-draw in ang mga investors, ang mga semiconductors, industry and companies. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.